Good news sa mga konsumidor og bugas, mibarato ang presyo niini karon sa merkado sa dakbayan sa Sugbo. Sama na lang sa carbon public market, diin gipadayag sa mga rice trader nga 2 pesos ngadto sa 7 pesos ang pag-ubos sa presyo depende sa klase sa bugas. Sagad sa barato nga bugas ang gikan sa silingang nasod sa Asia. Hinuon adunay locally produced nga bugas humay nga miubos usab ang presyo apan sagad nagpabilin nga taas ang presyo. Ang labing barato mao ang broken rice nga tag 38 pesos ang kilo. Anaw sa fine rice nga tag 43 pesos ang kilo. Ang uban tag 50 pesos ang kilo. Samtang ang mga lokal nga humay tag 57 pesos ang kada kilo. Mas makabarato kuno kung sinako kay tag 2,500 pesos kaniadto, karon tag 2,000 pesos na ang sako. Muusa ka semana na kuno nga miubos ang presyo sa bugas ug posibleng muubos pa matod sa negosyante ug bugas. Barato naman mga presyo karon. Okay. Pila ay giubos nga presyo per kilo? Dagko po mga usay ang kinadakan gikan sa 50 karon 43. City pesos ang pag-ubos.